Programa aron sa pagtabang sa mga persons deprived of liberty, ma-avail na unya sa mga napriso sa Mandaue City Jail Female Dormitory. Ang programa gilusad sa Integrated Bar of the Philippines ug Cebu Lady Lawyers Association kon CELLA. Ubos niini muabag ang mga abogado sa mga PDL aron makahatag og serbisyo kanila ug mapadali ang pagpagawas sa prisuhan. Tumong sa programa nga maluag-luagan ang mga prisuhan. Usa sa aspeto sa programa ang paghatag og training sa mga PDL aron mamahimong paralegal. Pinaagin ini matudluan sila sa filing o pag-andam sa mga dokumento sa ilang kaso. Kini aron matabangan ang mga abogado nga mopresentar unya kanila. Aduna say mga hinabang sama sa hygiene kits ug mga eyeglass nga gipanghatag kanila. Una nang napatuman ang humanity behind bars sa Cebu City Male Dorm ug Female Dorm ug sa Mandaue City Male Dormitory. Ekulat bilislaya through a PDL data management system na ako asang gi-develop. And that we applied in the Cebu City Jail, male dormitory, female dormitory, and annex. Unsaon pag-file sa ilang case, unsaon pagpangita sa depensa sa ilang kaso. Mo na igagawas ani nila mas may panis abogado. Kay they will really compile all their cases, and when they will give it to the lawyer, kaming mga lawyers mubasa na lang and we can defend them immediately.